bisita karong buntaga si Cebu City Mayor Mike Rama mga sukin tig paminaw. Nya ingon ra ba ni siya ayo lang kog tawag dismiss ha. So di asya karon dire onya na kuan nan siya kay kanana ang dugay manggod sa Tony Rufil niya next week pa to ha onya amo na ato sang hatagag pagtagad si Mayor Mike sa di pa nato balikan panghitabo dito sa Katmon ha onya ato hatagag pagtagad mayong buntag Mayor Mike welcome dire sa atong programa karon ni pasensya kayo kay si Tony Rufil ni bakasyon pa ano so muna kita maoy nag makauban karon Radyoman Benji Mayor Mike. Mga igpasaylo, ko pasalamat. Bisag wala dili si atong manager, Rufil Banyok, abogado, namasan ka, pamilyar kay mga style ba? Radyoman, Benji, taghiyan. Pusa, may buntag sa tanan, na naminaw, o salamat kay sahay, sakit nang mamata ka, nga lang kag dismiss, nga lang kag formal, buhi ka pa, wa may vacancy, mo na palihog lang. Di sa kumuundang, mo na nihapit yung ko kay, mingon niya sila si Maricel, si Ken, si Richard, o si Nimwell, nga dugay-dugay na sa kuwakari. Mingawon sila ni mo? Mingawon niya, gikan man ko sa handshaking sa Top Hill, dito sa Barangay Laog. Ninaog ko dito sa Upper Green Valley. Green Valley, mo na nga, disakal sa kong balik ito sa Top Hill. Ito ko ni kaon o breakfast, kuyog sa kong mga kaubanan, ingon ko sa kong driver, diretso ta sa RMN, reaching million nationwide. Kasama mo, DYHP 612, Cebu. So nindot kayo. Onya, kumusta man ang imong pagbisita di ay sa dito sa Mambaling hapon to nga bisita? Oo. Ako maguna. Biha nga. 1992 pa. Ako na silang mga higala diha. Matay na ito ako sa ka-leader yung amakan ni gani. Yan hibilin dia 5 ka buok. Sila na ako mamensyo kay basig makalimtan ng uban. Magmahay. Ako na silang mga kailag yung mga badyaw. Salamat ko sa ako ang Langga Malo kaya naabot ko sa dito sa iyang programa na sa pang-atiman sa mga poorest of the poor. Yan dito siya nagtabang. Dito sa ko before siya ni sunod dito sa ko sa Lahog katong area saan nga loo sa ko katanaw Radyoman Benji dito sa nasunugan saan dito sa area ako imong tan-awon kinahanglan munaog ka mulabang ka musaka ka mubalik ka munaog ka mulabang ka musaka ka mo to silang pagkabutang dito. So karon kay kuan man kana na ang wala man kunoy o no build zone man diha so may angay buhaton ka nila asa man butang na po na dito bitaw ko ako mo tangis lang pasabot sila. Wa pa lang mahuman, alam ko project diha. Nga na nagibutangan ako og ginganan na to og seawall. Kanang seawall gikan pa na sa kaning Dulo Fatima. Diretso na abot na og Mambaling which naabot dito. Nya diretso pa gina until na dito sa Otobi sa Inayawan. Haron yun nga establish na to ang ato ang namatay project good ginganlan og SCAD South Coastal Urban Development nga kung makinumdum ka kasama Benji ilang biyayo ng Singapore like with Melbourne feature Cebu City dito sa Singapore orderly di lang kay orderly may kay makakita ka dito pila ka buk mga bridges. Pag-abot mo sa Melbourne sad, pila ka buk bridges. Mag-connect from one end to the other, more or less, more separated by water. Ang ato diha, kita ni mo na dihay si Select, na dihay Bayadak. We will be bringing more or less filling up. It's a government filling up nga moabot ang mismong yuta
hanto dito sa ubos sa Bayadak. Inigabot ni mo ubos sa Bayadak. Moderitso na. Padung dito sa tower. Ay lang sa duwi ang tower, butangig bridge. Unya, tumagyunaw-naan nga, wa naman na magsilbi ng tower diya. No? Tanawa ko no. Unya, kanang tibuok, after sa, muna na siyang 1.7, buhato ng dako kayo nga, park. Park yun. Nya, muna somehow, moderitso ka, munang atog yung i-recover what belongs to the people. That's the sea. Ang ato agong si dili na basta imong i-invade. Muna pero di mo ka pasol kayo sahay ang gobyerno sige lang tanaw. Ikadua ang barangay madlok. Bitaw na nga ako ang panggobyerno magsigit ag hadlok, di, mang-resign lang ta. Di na ta mangintra ning bugnong lugay nun. Kaya di man ni mamatulid ang hiwi. Manindot ang bati. Malimpyo ang hugaw. Mawagtang ang baw. Kay baw kay na sila diha. Mga higala na ko nga badyaw. Dili na ko na sila. Pawagtangon. Dili. They will be integrated. Dito sa Indonesia, there was a mayor's conference. And we were brought baka asa maging padong kasama Benji sa lugar asa ang mga badyaw. Nya ako ang due diligence dito. Pag due diligence ko pagpangutanan ako, di manigikan inyong badyaw. Mindanao. Abot yes. Nindot kay dito kay nahimo ng tourism attraction. Ilang giatiman, gitabangan o ang cultural value sa badyaw ilang gi-highlight. Kapuyo man na yun, dili man na mahimutang sa mama. Ang kinabuhi nila, mabitang ang kulor ng mga buhok na agyod sa tubig. So ang ilang sit-up dito, ang perspective dito, ang demography dito sa ilang area, nindot yung kaayo. We can adapt that set-up. So kana, makaya na to na dito? Yes! Kaya, panahon niyan to, kami mo kay katuto ka na, dinala ko i-mention kay nakigatbang na ba ng ako ang kaatbang niya to, nakigatbang sa karon. Pero kibaw kay kuana sa history diha, mismo si Engineer Rickard Dakay kibalo kayo. So dili, angay mahadlok ang mga badyaw diha, dili yun. Kaya dili ko gusto nga mga wa sila. They have to stay. But opportunity naman ni Ron na ayaw na lagi mo diha kay ang pag-rescue lang daan. Kuya, wag kayo. Di na may pwede pag-rescue diha. Yan naman tayo plano na diha. Mag-connect ang Ermita, connect sa Pasil, Suba, Sawang Galero, ato nang istoryahan gali ang Biban, kanang tag-iya diha sa Beko, nga ilan na lang ihatag ng lugar. Haron mahimong dako kayo nga park para sa katawan, labi pa senior citizen, mga gingalalutog sport facilities. Then diretso ka kanang luduan luyem diha alo kanang ilang Douglas, nag-istorya sa ming Douglas na ayaw na nabutay planta diha kay butang kag planta padong tubig ato ng usbong porma diha. Benji, buhato na nato diha og ana na diya ang cruise ship o ang yacht club. Nindot na kayo? Yes, pagkauman, kanang iyang lugar diya, left and right, mixed use. Butangan nagkundo, butangan nagsina. Everything will definitely be original. Mabalik na ang katong gibuhat sa Sisilex nga original yun. Asa mo hagba ang third bridge nga naa sa Birama. Magpadong na sa Guadalupe. Yes. Unya na mga bridges diha. Bridges, 2 ka buok, 3 ka buok, unya usa ka buok, tagsa, hantod mabuti na yawan, padong sa SRP. Nindot na no nga imuha nga kuan mayor kanana ang mga plano. Okay, unya kaning ni ang unsa man hitabo aning ni ang mga nag-occupy karon sa 93-1 so may problema din nila. Mo problema gyud na. Baka mo problema gyud na. Basta imong tan-aw ng kabus.
nagamot yun mong negosyo. Mao tinuod. Oh. Ayaw yun. Balik nyo ka sa original. Kay ang original dia principle, which I fully agreed with Tingting de la Serna, the former governor, and the provincial board member, Binuhor sa Limbaon. Land to the landless. Nga ako pag nag-iusap kang namon magsaysay. Kanang those who have less in life must have more in law. Ang ako gusto daron, di mas spoil ba? Ayuda. Sinapulan. Oh. Those who have less in life must have more in government. More in government services. Muna nga, aron nga, kung di ko kay kudugay ni mo, ingon ko, dali na kayo na. Ako lang ipangutana. Right during the press con. Mahuman ba ni before this election? Dili. Presyo 53,000 per square meter. Kasi maka-afford na. Naa, pero pilara. So maingon ko, ay nalang mong labas sa OE. Padag-alala niya akong gobernador. Pambari 4. Guwapa. Inya padag ako. Parang may mayong ra ba sila ni kuano ni Madam Malo si Pambari 4 mas kuan. Ala ka din awan na. Nandito si Benzeda. Kita mo na ito akong punto. Basta na palangay ko. Nanang ko ko'y muwa na. 2015 muwa. Taas ka na sa kadlaw lang itong mensyonon. Balik niya ko din kanang dilim pagkukom sa mga buhi o buhi. Kaya delicate man dyan ko. At least mingaw sa ko sa mga maminaw. Minaw. Nga dagan maminaw ninyo. Kaya mong handshaking na ko. Mingaw na sila na ko nga iba ka mayor. Sige min paminaw ni mo. Kaning atong station manager si Attorney Rufil Banyog. Karon sa maminaw ni mo. Kay mingaw na dito mo ka. Minamin mo. Ang interview ni mo kasama Radio Man Benji Tanghian. Mo na nga. Nagang salamat oy. Pero kadto sa kuan si BP Sara sa mantuwa man diri nga ato ma-interview to kay daghan untang mga taga uban nga mga barangay ba. Sa tinuoray. Dili jud ko mamugos anak. Ba mo ngano? Lahi sa nang iyang set up. Kadto sa gitabua January to namo nga sabot. Dugay na dito. After sinulog. Nya naabot sa January. Nya naabot man sa dito sa Alcoy. Pagkahuman, sabot mig ari siya sa San Roque. Uy, to pa masas dalagit. Pagkahuman, ay sugod na lamig ang siking. So, pauli na siya sa dito na ko kakunik nagbalik. Padong na siya sa airport. Karon, later, nag-text sa naimi o nangay siya na ko kay kuyog siya sa activities sa Partido Barog bagong Sugbo Team Rama. Handshaking or pulong-pulong. Niya motong ang naitabo ngay kung pasaylo sa kanin taga Karita. Kay dito bitaw to gata mga tao. Unta. Pero grabe man kayo mong dulho. Ang dulho naman kasugod mi alas 4. Nakuman mi alas 7 uy. Dugay kayo gabinan grabe kayo. So, sobra pas rally mga tao ni Dog. Grabe oy, mambaling. Sos gikan na alas 4, almost mga alas 6. Muna sa Ermita, badong tamig pulong-pulong sa kaning bato. Kapoy naman yung lawas. Moto nga. Sa'yo sa kayo tugod dito sa Karita? Mo may sabot. Mo may ako set up. Kami gud sa Partido Barog pag-ong Sugbo. Mata ni alas 5. Harong preparar. May kakay si VP Sara, way mo pukaw niya. Ikaw naman kay mo pukaw sa iyo. Wala salamat kay ko tayong ko na. Ay sus, birahon pa ko niya kay paapilon jud ko niya sa ihang sila. Picture taking selfie. Selfie. Master. So ang mga tao dito init gyapon kayo ni. Grabe kayo. Gyapon ninyo. Baka dito. Dili lang kayo bata. Apil pa mga senior. Sagit oy. Sus yan mo bag makainom tang ka sa Ginoo ba ni sud sa Jerusalem nga mismo ang kamot kuyawan ko di pa kanim biraon basta nga duolo mo sa niya duolo niya lingkuran niya yan no kayo no kanang nang mura simple kay ba nga
Usa man to, kamo mga nagkuyog sa pila ka adlaw niya kuan. Usa man to nang lipstick to wala. Wala, eh. Wala. Simple. Oy, alcohol ra lang. Wala. Iha no. Hinana na siya kasi simple. Oh, simple kayo. May kailan, awag ko naman. Na video na kanay Iyan ang habilidad, iyan ang siya mo habilidad. mo kuan sa cellphone no. Kuhaon niya. Oh. Kung maglisod gali, yan kuhaon cellphone. Hindi, para siya selfie mo siya. selfie, oh. Usay, magduwa ka selfie. 5 ka duwa ka selfie ko. Practice ko ani. Practice ko ani, oh. Di pa makumudag kay presidente. Kanina dili ka mainitan og samot ani sa imong mga kuansan. Iba ka, Benji. Kung ang ato lang una-unaon kahadlok, may pamamatay lang ta. Pero buhay pa ta. Oh, Pabalog yun ta. Kaya kung dili ka ron, kano sa man. Kung dili kita, kinsa man. So unya kaning kuan sa di pa ta mo tapos unsa may sunod nga na may sunod nga kuan schedule ni VP Sara diri kuan na po diri. Ako ang balik. Oh. No. Ako sa sultiya, pangutanon. Oh, kay kana na. Kung okay ba siya, whether it's fine with her, nga makapa-interview. Kaya usually, interview mag-ipusan siya. Bitaw, oh. Na may portion niya nga, tapong ka niyang mga reporter, interview na. Interview siya. Pagkaman, continue na saan. Hantong, magsige kong istorya niya ko. Ang pintang siya na, move. Ako may tigsige ko na, move. Ikaw bitaw, kaya no, naamang kay kanang naang dala nga radyo sa. No, lapil. Lapil, oh. Lapil na. Lapil ni, oh. Lapil na, kaya mo na magsige. So kaning ni ang kuyaw ani, o palitan mo extend kas province, matingalas, gugwin nga atay, apil na masa. Layo pa. Ari kana na ang balitan og dunay mga kaon dito ba? Dunay mga dunay mangsikhan sa dito si Vice President. Makuyugan yun ako. Kuyugan nimo? Makuyugan yun ako. Kaya nga ba kang ano? Sa amo istorya, I wish, sakto ko, supporter masad siya sa PDP Laban. Nya PDP Laban bang ko, Vice President for the Visayas. Supporter sa si BP sa mga gisuportahan siyang amahan. Yang gisuportahan siyang amahan na may mga adopted candidates. Mao na nga likely maabot ang panahon pero unahon sa dato dili Sudad Sugbo kasama di pa kay ko nila pasudlon nakasunod ako gamay sunod ko no sila gyapon akong 93 ka memorabilia na ko dito papalito dito kwarto CR sa restroom na ko to ako ang mga personnel apel pambrief na ko to dito okay ato man ko dito yung salim inigabot na nga berte ng bisiha di na ko muli manang gimingaw na kay ko nyalain pag yun di ba niabot ko dito naog na gilakan pa karon mo dyan gustong kuhaw na ako sakinan sakinan man sa katawan di man na ako hala kuhaan ninyo kato yung bulletproof ni mo ako magali ipapil ipapil ako kumbalay kuhaan ninyo pero gaabang mo ko sa kumbalay di medyo nya karon papirmahon pa ko pagkatuy-tuy mga bataa unsa man di sila kasabot tuwa na giuli na papirmahon po dyan ko kaya nang waman to ni mo giuli dito ni Mayor Raymond dito ni mo ni Vice no ako itong ipanto sa dito ipanto ni mo yes kaya na mo ko i-press ko dito nga na timing man katong adlawa nya nato balikon kay kanang manaman to malbay na wa masama to o siya na kaya ako magipangutan ng kaysa magiga-orderan o ingon man ang fake mayor kung ari-ari ano magkita mi o hamsa man to na timingan man nga apel sad si Vice Mayor di so dito na lang anong ato pamasalain ay doon lang tuhain na lang kung sakinan sakinan na sa kuwan sa tao ala sige so inigamayo na lang po no palitag palaron jud di mabalik ratunay mo nga ano muwat mamanta kuyog ta layo pa kay June 30 di may mo nga ang opisina sa katawan katawan ang nagpili na ko gawas ko waka mapigpili na ko pero kibaw mo ko nga si Ken si Maricel Marisa si Richard o si kaning si Nimwell Marisa butar pa rin ako pag nipili din ako
apil Apil mo ni. na o inyo Oh, na. oh. Ang opisina sa Mo ding welcome ka kay diri newsroom nila da. of course. Hindi ato na ko ato pa ko sa pangalan. Sige, sige. Okay, so man mensahe na lang nimo. Ampo lang. Ampo niya tuloy ang laban. Numero 4 sa Baluta, Mike Rama, Partido Barog, Bagong Sugbo, apil ni Ginhawa Delpin, Team Rama. Daghang salamat. Okay. Okay, salamat kaayo Mayor Mike Rama sa imuhang panahon na no sa imuhang pagbisita din ni Bisagwala si Attorney Rufil. Ikaw na lang inyong ubos nga lagad sa kahanginan kasamang radyoman Benji Olpos Tanghian ang magpasalamat sa iyong pagpaminaw.